Ang Sugbo, duyan sa Kristyanismo sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok Asya. Dinhi nakaplagan ang Batang Santo nga ang Santo Niño. Dinhi gibutang ni Magellan ang unang balaang krus sa tibuok nasod. Ug dinhi matag tuig mahitabo ang magatbuhon nga kasaulugan nga sinulog. Ug karong umaabot nga Marso 30 ngadto sa Abril 1, 2012, mahitabo na usab ang laing nga magarbuhon ug pinakadako nga panagtigom sa mga kabatan-unan. Ang ikakauhaag 7 nga Local World Youth Day sa ulugon dinhi sa syudad sa Sugbo. Gidapit ko kamong mga kabatan-unan sa pagsalmot na ining dakong selebrasyon sa Archdiocese sa Sugbo, ang tinuig na Local World Youth Day. Ang magdumala ni ining dakong selebrasyon, ang tibuok Metro Cebu North District 1. Ania nakita karon sa ika-27 katuig sa atong pagsaulog niini, ug ang tema sa kasaulugan, Standing Firm in Faith, Doing all your work in love. Ang inyong presensya mao'y magdala aron kining panagtigom, mamahimong mabungahon ug malampuson. Busa, pangarina kamo sa syudad sa Sugbo. Magkita-kita kita karong umaabot Marso 30 hangtod Abril 1, 2012. Ari na! Maayong pag-abot mga kabatan-unan nga nagagikan sa kasadpan, sidlakan, kanluran ug habagatan sa Sugbo ug sa mga silingan nga dioceses niining atong tinuig nga panagtigom sa mga batan-on. Malipayon kami nga mopahigayon nining atong ikakauhaag 7 nga Local World Youth Day dinhi sa Sugbo. Magdungan kita sa pagbarog diha sa lig-on nga pagtuo ug mubuhat sa tanan diha sa gugma. Daghang salamat.